Nagpalit ko sa bahog niya ang katong baktin ako na siyang i-starter kay ang niagi na akong gibahog ato sa iya kay kuan man early win. So proceed na din ta sa starter niya. Ang isa grower ang akong palit na bahog kay dako naman to niya si lang mo palit pud sa silang lang karon sa isda. Hoy, unsa isda mo paliton karni? Isda ko. Oh, isda magpalit pud si lang sa isda daw. Gulay. Niya karon. Ha? Wa man. Di magsilbi ni sila yan sa prakata. Prakata. Ha? Draging ya pun. Draging. Draging sama kawin ngaram logs. Di man ila kay karga man. Karga kan ni. Karga discard na kung draging kay kinanan man kabata dana. Rani. Bansi ko lang ko. Sa pagay. Kana ra ko may lap. Ama na. Irlibin na ni kaning gagmay da. Ibabaw. Daw paanda yun ikubag. Bila. Karang dako. 20. Oh. Palit na silang lang sa isda. Palit mo Brian sa bahog? Palit mo bahog? Dira ako Madam. kuan ganini, unsa ganini siya? 375. Ay, napay ikubag. Unsa ikubag madam? 20. 20. Yan. Ikubag. Don't forget the ikubag. Okay. So, di ana guys. Bugat ba? Bugat? At sa kiig magkaglakaw. So, yung paliton. So, ang ako palit ko pakbit. Aw. Wala palit na panta. Yan pan. Panda yun. Kuan bitaw kanang along sa miya ho. Lunok na. Ala, brown out. Okay, diri gani. Noon sa miya nag brown out man, magpalit dayon mi sa sudan, ari mi sa merkado. Nagmotor mo? Brown out sila. Agaw. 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 Hi. Hi. Nag-brown out man. Sama ng isda lang. Wala na. Ha? Dito na na Kani siya? Oh, dito na na. 165 cents. Ilama gani lang. Adili ka lang. 125 cents. Prito para sa kona. 125 plus 165. Ano kaya daw? 290 cents. Pila na siya tiyo? 240 kaya ako. Alam mo, dali mo man hindi ilaw ni Mario o nga kuan o. 290. Tungal ako ano tides? Kanigagmay tiya. Kaya para maapod mi. 700. Kubutan. Kana mo, ada mo 180 na lang ng kilo. 180 ang kilo? 710 cents. Kani kay pila ni siya? 180. 40, kubutan na. Pila natin? 240? Hinlo na, wala na tong kuwan dito sa likod. Dahil, kani, pwede tala ni Giway. Kani, pila kilo nito? Oo, magkating ta, pwede rin. Pila? Pila kilo ni? 240 kaya. Kani ako today, tunga lang te. Kani? 180 ang kilo? Oo, 90 na lang na doon. Tunga lang te ah. Ato timbangan dyan. Ha? 120. Kani pila ni siya dam? Kani, 240. Tunga ang 190. 190? Kana na lang? 190 naman. Kana 200. 190 siya? Pwede rin 180. 190. Kani 120. Lami na siya na. Labas pa ni siya Oo, da? bago na. Ano yan, padugol na rin. Ha? Padugol na rin. Lami sila kilawon da?
Ay, di na siya makilaw dam no? Makilaw na ganyan ang buntag na nabot. Ah, makilaw pa niya. Ha? Kilo ko gabi. Ako niya agi biya nga ingani biya tong kilaw ni Mario. Ilang tag sumsuman diri lati. Ilang tag sumsuman. Salamat. Ha? Hindi na kailangan gabi. Pwede ni kilawan? 80. Ta. Lagi 120. Kuan lang. Gamay lang. Mga tunga lang siguro. Wala na. Oh. Wala na mo sinta lang. One peso? 125. Nagwan dito? Wala na kita. Ganina basa. Pagtugbong basa. Pagpangas basa. Basa kita. Ha? Tuwag maboy ko sa Silipin. Ay, sakto na na. Pabili na. Say mo ha. Ano mo tag 5 te. Na. Ay, oh, sige. Shout out. Sige. Shout out. Maulaw sila, guys. Nani 520 ani? Kanirang duha mo 520. O bali 40 dani. 40. Unya dani bali 40 pod. Aw, dani na lang, 60 na lang dani. Ikaw na lang din hatag nila iba ha. Bali 60. Maya Mia. Ha? I-search ko. Then kaning torta tagpila ni? Torta. Bingkam rin ni nga rin na tagpila. Tulo lang sad kabuok. Ay pila na 60 na no. Ay kuana na lang. Upata lang dani para 100. Lami ra ba lang? Kani si madam. Unsa man siya nga nagbutod man? Banana bar tagpila ang banana bar. Tag G's gapon? Wala no. Tulo ka buok. Kana na lang 5. Ya palitan po sana ako si Mario Dani. Kaya basig mukaon siya dana. Itulo duha na lang na siya, madam. Itulo duha. Ang kanang bar sana banana bar? Dayon Dani po dayon bibingka duha. Bibingka. Ha? Di ba 5 man nakabuok? Ang katong bar, unsa to? Bar. Itulo duha lang pagsulod. Di ba 5 man kabuok ako kuanon. Dayon duha ka kuan dayon again kaning kuan. Ilahi pod sana siya. Iuban lang na siya, madam, ang katong tulo ka bar. Daw kaning duha ka bibingka. Balbal. Maura na siya. Lapila tanan. 50, 70, 170. 170 no? Sige. Bayari sa lang. Anak bayari. Dagan ni kwarta lang bilib di ko lang ba. Bitaw di ara bayad Hala, dili ta karon. Taysa pa kuana una lang. Kana inyo na. Tong ako Kana inyo na lang. Ya ka man Mario na. Kana mo Nakabua man ni Asya nga. Gi-order na. Taysa pa. Kani ako ni. Kana inyo na. Tilaw-tilaw gud ta. Dayon ako ani silupin. Okay. Go. Ha? Dara ako inyo na diha. Hatagin lang sila ni kuan. Iba ha. Wala na kuryente. Kani ako. Bitaw guys, nag-brown out diri giahag gid siya. Pila isa. Guwapa jud si madam kay nagsiga. Ikaw alo. Ikaw nga to ano sa siya sa ubay niya.
kuan man to, gikan pag Cebu, to na sa Ubay. Di ba? Ubay bukol. Ubay mo. Kani na lang siya, dam. Kanina lang. 168, no? Salamat, madam. Thank you, Yes. kayo sa sigip. Kaya nagbalik na ang kuryente. Love you, oy, grabe. Thank you too. Thank you. Uy, salamat kay madam. Thank you sa kay dam. Hindi ko malungon, gayahay pa kayo ni. Gayahay pa kayo ni madam. Yahay. Enjoy kay ka sa Cebu. Oh, sa Cebu. Grabe kay Kakuan. Dagan may mga supporter. Alam mo din sa tingin na hindi pressure ka po dito. Imo itong mga how blocks Mm. making. Hala, oy, grabe. Kaya, ay, ganun. Mayamiya, oy, walahan. Prank-prank, ra ganito madam. Ha? Na-prank mo ka? Kaya nagkatawa ko sa inaniyon na ipaglaba. Gilambos-lambos. Thank you. Dito madam, salamat Thank you. ha. Salamat sa kay for patronage. Yes, thank you so much. Kung ka man nalahi naman ni Ang Daghan kay mga brush yan. lagi. Salamat madam. Thank you. Thank you. Ari na thank mi. you. Bye-bye. Ali na mo. Okay. Hi madam. May gabi madam. May kay lisigan ng kuryente guys. Kaya kaganyan ngit-ngit kaayo. Naka-shopping na ko. Charot. Bitaw kani bahog siya sa baboy. Unya kani ato na lang ni siya diri tampo kay unya panason. Kay unya ako ra ni siyang pasanon. Ikot nang day ni siya bray palihog bray. Nya kaning kuan isda pud sad ni siya. Gaano te? Gaan raman sad ni siya. Kana bray hugtag maay bray kay nag-uwan ra ba kuno sa bukid. Ana barag mga buto na siya tanan bray. Bala man lugsot ah. Naihan nilang lang napod gihang daghan grocery ulo mayaman si madam lang. Di pa ito namin ate sa pan o kuan. Hoy murag lami siguro ni da bibingka da. Bala na cake ug bring ka. Di pa ito namin ni ate sudan. Sige. Thank you. Di ka kautro. Sige na. Okay. Sa pa bray ha. Agsakay ko daan kay ato din na i-plaster. Guys, diretso na din mi sa bukid. Yan ako diri sa bukid. Karon ato ning diskartihan kung saan nato ni pagdala no. Nya kay naa para batay kuan. Hawiran nga cellphone para sa atong suga dalan. Kanibahog ni siya sa baboy. Diri ra nako gibilin sa ilahan ni mama ilang ang kuan. Ana ang motor. Di na ako dalon dito kay lapok lagi. So ato na lang ni siyang pasanon or utuhon. Then kana siya sa pikas kamot ang kaning cellphone sa isa ka kamot. Dana lang guys, diskarte lang ta kanunay, always laban Japan. Kaya ato nang nauto, nalukdo na nato, so ato ning bitbiton. Diretso na din ta guys. Diahak na butbut naman ni Aoy. Nasangit sa lansang dito sa kahoy. Diretso ta guys. Tara guys. Laban. Japan. Doon na ta sa payag. Diyan ako banda sa may solar. Mga titoy. Mga titoy. Hawa. Shh. Hawa. Manisi. Mario. Agoy. Nagana ba gila nito? Ikaw ano mo baka wala? Ati mana din yaw. Kuha na. Baksan. Ati mana din na. May kuha na katong kuhan oh. Hawa. Nanti apa nih nama? Kanyo? Sana. Taklay? Kani daw naik ano? Kana. Sino? Hilaw. Sino? Na. Bang ulo mo ulit. Di man ulo na ah. Na may kon oh. Oh.
Kana. Long? Isda na ah. Sige, kay. Pa ka nagluto sudan? Ayaw na lang. Kilor ka na. Ha? Kilor ka gamay. Gamay na kilo. Kahat na bot-bot ra batong kuan. Bahog sa kuan oh. Nasagit ato sa lansang dito sa ilalim mailang. Ahala pati magibutang ang baka. Dito ko ba? Nagkabahog-bahog na niya kung buhok. Bis ka ganina pa kung nakakaligo. Sanina, kana. Palit ko sa kuan cook. Pandan. Kani bahog ni sa kuan. Ito ang butang na. Murag na apay kuan dani oh. Ay murag abliya sa na ako kay murag na pay gipalit ako dana kuan. Kana ano to si kuan na. Inga na baka na maguli ko din hina ka. Di kay uli ta din hinga. Mama, Kana gini. Murag na ana na ang kuan manok, nagpaysa ko manok. Tingog ning sudan. asa man ang mga anak ma. Mga anak ng dingring? Oo, burot nito. Nara na manok. Sabon eh? Imo na din yung butangan sa suka? Hala, kinilaw ni siya guys. Nakakilaw na ko datong ni Agi, ingani pod. Nya, gi-prepare na ni Sherwin ang kuan. Panakot, butangin nagbumbay, daghan na. Ha? Siya ang naghikay. Hala, sa kahang iring dato. Taas. Nya kani, ato na ni siyang ipanulod sa refrigerator. Nya natay pan nga napalit. Lalami kayo na siya guys. Guys, manihapon na ta na ay sabaw nga bangos giluto ni Sherwin atong hukaron kay siya pud ang nagprepare sa kinilaw. Mga na rin tanin yung tanan ha. Nga ako ni giinit ang kuan. Bangos. Ano ang dito mo? Ha? Ang toy-toy. Ako si Lima. Bantay ko si Lima. Ming. Ang ming. Kuwala na akin na butbut ra ba ng kuan? Nabutbut ng bahog. Kaya nasangit ta dito sa lansang. Dito sa ilang ni Mama Ilang nasangit ang bahog sa lansang. Ya paglukdo na ko diri nahulog-hulog datingala ko. Ay, nasangit sa lansang. Ming. Ming. Ang among Mingming. Maniyapo na ta. Dara. Magkilaw mi ani niya na ay sili ato ning pusaon. Ang lami sa kinilaw kanang halang bitaw kaayo. Muna akong ganahan sa kinilaw kay murag mawala ra ang anghit or mawala ra ang kaluod. So ato ning pusa-pusaon niya. Bisayang sili ni siya guys. Hala oy, pagka perfect kay sa atong sudan sa panyapon niya with matsing sabaw nga bangos. Kay nagluto naman di ay si Mario sa kuan kana ang bangos niya kani gamay rang among gi kilaw ani. Char, gamay ra. Niya ato ning i-mix kay grabe kalami guys. Ako na ni siyang gitilawan. Nya, sakto na siya sa lami. Nya, ang sili nalay kulang mauto nga akong gipusa ang sili. Nya, patsada ni siya guys kay naa siya'y tabon-tabon. So, mga na rin ta. Gabi siya guys. Akong gitilawan. Lami. Nya, halang kaayo. Uy, mga na rin tayo yung tanan. Ming, kuy sili man siya guys. Mga na rin ta ha. Sakto niya ko Di na, pwede na rin papa. Di na. Amen. Panyapon guys.
Datong ni agi nagkilaw gyapon mi ingani oh. Tumit siya. Parat may mo sabaw. Ini huwag lang may nga. Ano ibutang ang baka? Ito. Ito mo. Mamestes. The next day. Good morning, mamahugta sa baboy si Sherwin ihanang gibanwasan ang kuan bahuganan. Nya karon atong bahugan ang baboy nya magtigway pud sad sa baka. Madapit ang baka gi butang. Adapit sa pa katong dito gyapon. Bantay kay maka sabsab na diha sa kuan ha. Lagi. Nya karon atong kaliguan pud sad si Piolo kay murag nanimaho na ni si Piolo. Among Piolo de. Kay nabuling-buling na sad ni si Hani ni di. Ako nagbilang kad man dayon ka ano lagi. Bilang ka dayon di. Ade. Ang Piolo na mo kay Piolo. Okay, na unsa naman sad ka? Mura naman sa kakiring ha. Mura sa kakiring. Si Daniela, agsilos din si Daniela. Agsilos din si Daniela. Ang Daniela na mo eh. Ang Daniela di kay pamahog sa baboy. Duha ni kabukwan din ni. Baktin. Aw, baboy ang isa. Baboy ang isa. Ang isa baktin. Hawa to eh. Kay sakuan na to eh. Dato na sa baktin. Ang baktin, ang akong gibahog kay kuan pa. Early win. Nagkatong isa grower na. Kagabi nagpalit ko sa 5 ka kilo nga grower, 50 ka kilo nga kuan na ang early win. Nya. Ay dili na di ay early win. Ang ako gipalit kagabi kay i-change status naman nato siya. Ang katong baktin, kuan na sad akong gipalit. Na ang starter na. Kay para change status na ta sa bahog. Ang kangkong dani wala nang atiman diri guys. Oh, nabiyaan ng good. Ya, ang kaning diri hambog na sa kaayo ni Dani oh. Dani hambog na kaayo. Ang kuan namatay ang kuan. Dili man siya kuan basaon. Kaon. Yang diri mo basaon nato. Sama nagkubol man gud siya oh, nagkubol. Wa man nigi. Kuan sa natong tubig hila. Hawa. Iskut hawa dia ipaakan ka na. Hawa. Sino kay anad siya? May nagpasahos mag-good mo nang atong ikuan-kuan ang atong video kay basig mag-copyright. Sayang kaayo kung mag-copyright guys. Kaya kung mag-copyright, wala tayong mahims. Wala na siya ikuan earnings. Asa man to kuan? Dani rami na to sa kuan dito. So manipos-ipos ta diri karon murag dili sa ta maglakaw kay nakapalit naman sa kugsudan. Di sa ta maglakaw karon adlaw kay para manipiyuhan ni nato Dani oh. Mayroya. Kana pod sa diha. Daw si
kuan piulo atong kaliguan. Okay. Animaho na si piulo. Wala na kaligo. Datong niagi, atong wala pa ko naglakaw-lakaw, ako nang nakaliguan. Nya kay puti ba kay na iyahang balhibo. Kinahanglan na ato ng kaliguan kay para malimpyo pud sad ang iyahang balhibo ni kuan piulo. Hawa toy. Ang piso pod, duha na lang kabuk piso na bilin. Eh, nangamatay siguro. So ato na ning bahog mga tay. Ulit siya. Ulit ni kadik. Ulit ni kadik. Hah? Oh. Pasak pa. Agoy, biskot kamu. Wala ang bahog dato sa isa gitabangan tanawa. Biskot kamu naman ko sa. Kamu wala na hurot na. Hurot nagkalit. Wala na dik. Okay. So. Pasok ka. Kani siya nagkubol ni siya. Kaya nalagi tayo nga dili kay atiman. Sherwin pod kay mahubog lagi. Wala na. Kalimtan tanan. Nang nagkubol ni siya. Pero tambok ba yaw yung lubot o tanawa supang yung lubot, no? Supang. Dako ra na pohon. Andiri, nayabo ang bahog. Pwede naman siguro na siya kaliguan, no? So! Tora isa, sunoy. Isa na lang kasunoy diri daw katungkuan. Itong inayan, duha ka buok piso. Yan diri nga akong tanam-tanam ng kuan, wala nga. Uyon ba ya di ang kuan dia ay alugbati, nag-uyan siya. Pero ang uban dia namatay. Namatay ang tanglad. Namatay siya. Pas hambog ba ya kayo na. So. Wala na dik. Tete. Unsa? Ikaw na kay kaliguan na sila karon. Nag-edit ko sa video niya si Sherwin Dani, nagluto siya sa sudan sa pamahaw. Anya giluto ang katong paklay. Nya ipanakot dani ahos daw Bombay ra. Naay luyahan mo? Very good. Nya padayon tag-edit kay para maka-upload ta karon duha ka channel daw sa ato pud sa Facebook page maka-upload ta. Human ya og kuan luto, mamahaw dayon ta ay dayon ko mag kaligo ni Piulo. Piulo Pascual. Kitay. Ang kitay. Edit sa ta guys. Ilhan pa jud nga wa ko nakapanghimuta. Wala nagawas akong muta guys. Nagawas akong muta. O pamday ko nakapanghimuta Ginoo ko ba yun. Mamahaw na may kay nakaluto na si Sherwin. Alam na sa maning puti-puti lagi siya. Sige. Okay na. Nagpalit ko sa paklay kagahapon. Kay ang isda murag wala may gagmay nga isda kagabi eh. Aw naa day isda kagabi nga gagmay pero murag insaktura. Kay kagabi wala may gagmay nga isda. Ay naay gagmay nga isda pero dili na kay siya ingon nga labas. Nya karon giluto niya. Nya naapay nukos to kagabi eh. Nukos wala pa na luto kay gikuan na to namo sa gamay gikilaw kagabi eh. Sige na pagampo na. Di ka maglakaw kan ha. Diri ra. Gaba man ko mama. Ay pagpabadlong.
Pamahaw.